ka-adventure ato karon ang panginabuyan sa atong mga bulanon kining tabako vendor ka-adventure kaning mamaligid tabako niya. Ka-adventure makita nato si Ma'am. Ma'am, lipalit kag tabako, Ma'am. Pila ka tabako yung gipalit, Ma'am? Ay, Duha ka dahon. Tag pila pug dahon? Tag-gis. Unya ang palit kag lighter. Okay, makita na to ka-adventure. Unya, wala si Ma'am. Ikaw ang sindiraan ni Ma'am? Okay ka nang dugay-dugay na ka manila yung tagbako, Ma'am? 20 years. Pero ikaw, Ma'am, mga pila lang years, Ma'am? Abot ka mga 2 years? 2 years. 2 years. Mga 3 years na si Ma'am maninday og tabako ka-adventure at makita niya. Taga Bohol jud ka, Ma'am? Unya agi yung tabako gikan sa Mindanao. Sa Alubihit. Lagindingan. Lagindingan okay sa Lagindingan kanang nakaadto man ko kasagaran ang mga kanang ka-adventure dito sa Lagindingan nakaadto ka-adventure kasagaran ang ilang mga gipangtanon dito mga tabako. Ang ilang mga manang kasagaran nga naari sa Bohol nga mga tabako ka-adventure kuan kanang gikan sa Lagindingan. Lungsod sa San Miguel Bohol sa ilang public market. Ato makita karon si Ma'am naninda siya ron og tabako ka-adventure. Sud sa 3 years ka-adventure mo na gyud niya panginabuhian ni Ma'am kining pagpaninda og tabako. Unya na sila customer ka-adventure ato makita karon. Unya napod diri ka-adventure ang mapalit nga mga dahon sa lumboy nga gilokot na ka-adventure to makita karon. Mo na siya tag 25 ang bangan ka-adventure. Ug katong mahiligon og katong mo gamit og lumboy nga makasave lang ari diri sa public market sa lungsod sa San Miguel ato makita karon. Akin say ngani mo, Ma'am? Maricel, Ma'am, ato makita si Ma'am Maricel Compidyo diri sa public market sa lungsod sa San Miguel Bohol ka-adventure. Unya kanang lain-lain ni siya og presyo, Ma'am? Kini siya kanang palay ko ko bukad, Ma'am, bi? Amora rijik na siya, Ma'am, dili pod. Kanang brato ra gyud na siya. 15. Nana ni siya ikuan ka-adventure, nana siya ay presyo tag 15, unya tag 10. Kini 20, Ma'am. Kana siya may 25. Kini 30 mo dagko tining 30 ka-adventure to makita ka-adventure. Unya okay ra ba kita, Ma'am, sa tabako? Kiron po, sir. Tagpilag mano karon sa tabako, Ma'am? Depende. Magdepende. Magdepende sa klase o sa kuan. Magdepende sa klase. Unya, kining tag 10, Ma'am. Pila pud ag mano ani? 850 ang mano. 850 ang mano. Kining tag 15 pilag mano? Kini siya ay 12. 12. Kani 18. 18. Kani 2,000. 25 ning tag 30. O ka-adventure ato makita karon si Ma'am nga naninda og tabako. Lain-lain og presyo ni ka-adventure. Kining tag 30 ag buok mo ni siya tag pila, Ma'am? Ang 25 ang mano. Kini may tag 2,000. 18. So may pamaagi niyo, Ma'am, sa shipping diri sa kanang ipadara sa atos Cagayan de Oro. O ka-adventure nay mo tagbo. Okay. O ka-adventure ato makita karon ang paninda ni Ma'am. Siya ang nangmaligya og tabako diri sa public market sa lungsod sa San Miguel Bohol ka-adventure. Ato makita karon ang mga gwapa nga mga tabako na tag 20 ang usa ka-adventure. Unya, Ma'am, kanang sa imong pangidaron karon, Ma'am, mo testing pugag tabako. Adili. Di ba makasagaran manegosyo og tabako mo silbi mo? Unya, Ma'am, kung mangutana ko, Ma'am, nga di ba kanang ninot man siyang tabako unya mangutana ko unya di ka mo gamit usa may sulti, Ma'am, mo kag Ano ko nga? Kay si ate man siguro na ko na.
Ang uban ma'am para di ko numugahi ang tabako, butangan siya dahon sa madri cacao. Saging, madri cacao or gabi. Pwede lang madri cacao, pwede pong saging, dahon sa saging. Haubon. Okay, ka-adventure, ato makita karon diri ang panginabuhian sa atong bulanon kining tindira og tabako. Okay, what's up ka-adventure, ato makita karon ang mga gwapa nga tabako nga gi-display ni Mama Maricel diri sa lungsod sa San Miguel. Ato makita ka-adventure ang mga tabako. Unya karon ma'am kanang singa ng karon makibaw na ka sa kanang dili haong nga tabako. Mga dilihangan. Haong nga kadili haongan. Hindi ko na siya sa kanang kuan. Ay, di man pareha sila gumahan. Dili na magkaparehag punuan. Ano kanang naay mo palit mamusaman kanang papilion pa sila diri? Oh, magpilion. Papilion. Libre pagpili. Libre pili. Mo ni ka-adventure to makita karon. Apaliw ko no bukad sa Tagjison mambi. Mo ni siya Tagjison ka-adventure to makita. Tagjis ang usa ka buok ka-adventure. Unya mo ni siya Tagjis barato ra ka-adventure. Diyan sila. O kan siya kanang humukon siya unya diri sa Tag-15 ma'am. O mo bari Tag-15 ka-adventure dagodag ko pulag Tag-15. Kauna ni siya. Kini mo ay kuan Tag-20. Laon. Oh, dugay na siya ng stock. Okay. Kanang kuan siya kanang kusog na jud sa musiga ka-adventure. Isog na siya. Oh. Unya kini Tag-5. O kaning Tag-5 ma'am din siya laon. Nauna siya kani 20, 25, 30. Puro na siya laon. Okay ka-adventure. Unya, ma'am sa pagpapaligyan yung tabako, everyday ba yun na yung palit ng tabako, ma'am? Di yun masiruhan. Okay ka-adventure, dili yun sila masiruhan diri si ma'am Maricel sa ilang tabako. Kay ang mga katawhan, ang mga katiguangan mo tabako unya. Kining tabako ka-adventure, tambal po ni siya o kanang sulo sa tiyan, pangbuhot para maggawas ng panuhot ka-adventure kining tabako niya. Kaning tabako ka-adventure alami po ni gamiton sa mga katiguangan kay kuan siya kanang pa-anti-stress sa mga katiguangan. Sultira po na sa katiguangan ka-adventure para di ko no sa puton ago sa mga tiguang mga senior citizen ka-adventure. Mo nang kining tabako everyday na agyo mo palit og tabako ka-adventure ato makita karon ka-adventure. Ganina to nakita si ma'am ganyan ni palit og tabako, ni palit po siya og lighter. Kanang lighter ma'am, ko nang lighter. Okay na po siya. Na po siya lighter ka-adventure. O ipares po sa tabako kay ni palit tabako o palit po og lighter na ka-adventure o lighter diri. Paninda ni kanang pila ka buok imong bata ma'am? Imong bana pa na. Kanang imong kuan kanang usayngan ng bana sa trabaho. Driver og sa konsa. Okay ka-adventure no. Sorry ma'am, nasayop lang pila yung bana. Sa trabaho sa yung bana. Okay ka-adventure ato makita karon ang panginabuhian diri sa mga bulanon diri sa lungsod sa San Miguel, Bohol. Kini si Ma'am Maricel kung video ka-adventure. Siya ang tigbaligya kanang napod tay permit ani ma'am sa lungsod. Naa ka-adventure kay di man takatinda og wa tay permit sa gikan sa municipal office ka-adventure. Shout out ko sa mga opisyal diri sa lungsod sa San Miguel. Hilabi na gayud sa ilang mayor Attorney Virgilio Mendez ka-adventure. Shout out ninyo mga opisyal sa lungsod sa San Miguel, Bohol. Ana ko karon sa public market ka-adventure sa panginabuhian sa mga bulanon ka-adventure at nakita karon ang paninda ni ma'am ang tabako ka-adventure. Mo ni ka-adventure usap ko ni siya nga panginabuhian sa bulanon at makita karon ang lahi-lahi nga klase nga tabako. Naay bratohon, naay Tag-10, naay Tag-15, naay Tag-20 ka-adventure, unya naay Tag-25, naay Tag-30. Kining Tag-30 ka-adventure mo dagko gini siya Tag-30 ka-adventure na makita. Unya tigdugay ba po nimo abot ma'am gikan sa Mindanao o Hindi sa kuan ya. so man taga semana, taga adlaw mag-order, taga buwan? Man kay pintada man pinaruduman. Pintada. O ka-adventure ang pag-deliver diri sa tabako Kato asa usa ka kapila.
Sa usa ka tuig ma'am kaduha. Sa usa ka tuig ka adventure pinintada, unya unsa man kanang kamoy wholesaler mo, retailer mo? Wholesaler mo. Silbi na amoy sakyanan para round. Ka-adventure ato makita karon ka-adventure, sila wholesaler sa tabakuan diri sa lungsod sa San Miguel ka-adventure. Na sila sakyanan, unya kanang mutagtag mo mga lungsod, ma'am. Kamoy mobilin og mga tabako. Okay, ka-adventure to makita karon. Unya kini siya ma'am kanang sa yung bana-bana sa murag kada-kada yung tabako. Mahurot ka siya sa usa ka tuig tanan nga tabako ninyo nga gikumpra sa Siya, di man siya tahulog-hulog. dili siya pahurot binan gid siya. Ini Magbilin man dun may palaunong. magbilin silang ma'am para Palaunong mga tabako. okay ka-adventure dili pasiruhan jud. Okay, what's up ka-adventure? Gilang tabako ka-adventure if nanay kanang gamay nga mahibilin, order ayon dito ma'am. Okay ka-adventure, og nay mahibilin nga gamay nga tabako, order din sila ng ma'am dito sa Mindanao sa Lagindingan. Okay, dito man sa Lagindingan gikan ning mga tabako ka-adventure sa Cagayan de Oro ato makita karon. Yakad mga ka-adventure man ito nakita ka-adventure nya mo ni siya ito panginabuyan sa itong mga bulanon diri sa lungsod sa San Miguel, Bohol ato makita karon ang mga guwapa nga manindot nga mga tabako ka-adventure. Mo ni siya panginabuyan ni Ma'am Maricel Compidjo ka-adventure atong mapalit diri sa lungsod sa San Miguel sa public market ka-adventure. Brato nga mga tabako ka-adventure unya guwapa kayo sa makita karon. Kining dagko-dagko ka-adventure tag 30 ang usaan ni ka-adventure kina to makita karon tag 30 ni siya ka-adventure dagko ka-adventure. Unya kini pong tag 25 ka-adventure ato makita. Guwapa gihapon siya ka-adventure. Ang atong mga kaigsunan mga senior citizen ka-adventure ani na magtuod diri ka Ma'am Maricel Compidjo ka-adventure kay guwapa kaayo ang ilang tabako nga tag 20. Ato makita karon. Guwapa gyapon ka-adventure ang tag 20 nga tabako. Ang siya ka-adventure. Nya ali na po tas tag 15 ka-adventure. Kaway ma'am, kaway Ma'am Maricel, kaway man itong tindira nga guwapa pareha po sa tabako nga guwapa po. Unya ato makita ka-adventure ang tag 15 nga presyo na itag diri ka-adventure makita nato. Nya mo ni siya tag 15 ka-adventure to makita. Unya ang uban maibawan kuno ang kanang kusog nga musigang tabako dili awngan ilang kumuton ka-adventure ana kumuton og kanang humok-humok mo na siya kuan ka-adventure kanang laon kanang kusog yun siya nga hisigahon dili kung kanang og imong gunitan nga murag gahi siya murag bantukon murag siya kuanon kanang aw nga na siya. Mo palit ma'am nanay customer ka-adventure ni abot na ari ma'am palit lang ma'am. Okay, what's up ka-adventure natakaron sa public market sa lungsod sa San Miguel, Bohol. Nanay sila customer ka-adventure ato nakita karon. Nanay customer si Ma'am Maricel. Nanay ni pili og tabako. O tag 25 nga tabako gipalit ni Ma'am. Pila ka kon Ma'am? Pila ka tabako yung gipalit Ma'am? 5 ka buok. Nadarag 20. At 15 man o 5 daw. Tag 15 man di ay. Pila ka. O ka-adventure to makita 5 ka buok gipalit ni Ma'am nga tabako diri ni Ma'am Maricel Compidjo ka-adventure. Ari ka tigpalitan og tabako Ma'am diri Ma'am? Kisa mo tabako ikaw og imong mister. Yang mister ka-adventure mo tabako atong mga kaigsuonan o ka-adventure mo na ako karon sa sa lungsod sa San Miguel sa diri sa public market to makita karon ka-adventure ang atong panginabuyan sa bulanon ni Ma'am Maricel Compidjo mga 3 years na siya ka-adventure kay kining negosyo sa iya ning igsuon maguwang nimo Ma'am yang maguwang unya siya lang gipada ka-adventure unya
tulo na katuig si ma'am aning nagnegosyo diri sa public market sa San Miguel ka adventure. Tumakita ka adventure na sila customer nga nipalit og tabako. O na po niabot ka adventure lain nga customer at tigpalitan kag tabako diri ma'am. Ah, oh. Okay ka adventure na po ilay customer si Ma'am Maricel. Kanang mga suki niya ka adventure mutuo jud kay basta mga lamian nga tabako tuoro jud ka adventure ato makita karon. Okay, what's up ka adventure na karon sa lungsod sa San Miguel Bohol ka adventure sa public market ato makita karon atong panginabuyan sa atong mga bulanon kining manindahay og tabako ka adventure si Ma'am Maricel Compidio ka adventure ato makita na diri sa public market sud sa merkado ka adventure ato makita ang mga tabako ka adventure nga naay mga tagdaan unya brato ra ka adventure ang tabako unya kwan laon yang tabako kanang kwan jud kanang humot unya kanang kwan jud isog ilang tabako adventure makita na to gay na nga sa ato inighilam na to sa tabako adventure na may pamaagi si ma'am mahibuan nga kuan ngani ma'am sama ngani ma'am karon ma'am unsa may mabasihan nimo ni ma'am nga dili siya awngan o kan dili awngan nga tabako sa may customer ma'am okay ma'am customer. Okay, what's up ka-adventure? Nanapod sila customer lain sa tabako. Silang Ma'am Maricel. At makita karon ka-adventure. Nagpili na si Sir. Pila imong paliton, Sir? Balik 100 oh. Okay, ka-adventure na karon si Sir na namili na siya og tabako. Okay, what's up ka-adventure? At makita karon ang negosyo ni Ma'am diri sa public market sa lungsod sa San Miguel ni Ma'am Maricel Compidio na siya mga kaigsuonan diri nga mga customer nga nagtuod-tuod sa ilang tabakuan ilang mga suki ka adventure kung unom paliton ma'am kung unom 100 ni pakapin usa o ka adventure lami diri paliton ka adventure diri sa lungsod sa San Miguel sa public market ni Ma'am Maricel kay naipakapin ka adventure nga tabako diri sa ilang yang stall diri sa public market ka adventure. Okay. Dara ba ko gipalit nilang sir. Oh. Salamat sir. Balik-balik. Okay, what's up ka adventure ato makita karon ang mga customer ni Ma'am Maricel Compidio sa iyang tabako ka adventure. Upat na ka mga customer karong adlaw ni Ma'am Maricel ang ilang tabako ka adventure ato makita karon. O nanapoy lain nga customer ni Ma'am Maricel ka adventure. Si Ma'am nagpili na po siya og tabako tag Jason ay yang gipili. Pila ka book yung gipalit Ma'am? O Sara? Pangkuan lang kasi mo gamit ikaw Ma'am? Sa yung mister, okay o. Nanatay 5 ka customer ka adventure ni palit sa tabakuan ni Ma'am Maricel Compidio ka adventure. Ngali ka kusog ang tabakuan ni Ma'am diri sa public market sa lungsod sa San Miguel. Okay, nanapoy laing customer sa tabako ni Ma'am Maricel. Ay katigpalitan ma'am og tabako ma'am? Dugay na katigpalitan diri ma'am? Taga diri ra ka ma'am og taga sa ka ma'am? Taga Barangay Bulilis ma'am. Lungsod sa Ubay. Kabi ka adventure nga ni kakusog ang tabako ni Ma'am Maricel Compidio. Gikan sa lungsod sa Ubay sa Barangay Bulilis diri palit og tabako kay guwapa kayo unya kanang nindot gid gamiton ka adventure ang tabako kay isog kayo. Unya guwapa kayo yung tabako ka adventure. Oy daghan na siya customer, daghan nagabot-abot na ka adventure. Taga asa po ka ma'am? Los Angeles. Los Angeles, Ubay. Los Angeles.
lungsod sa ubay ka adventure na karon din namili og tabako. Gabi nga ni kakusog ang tabako ni Ma'am Maricel Cumpidyo ka adventure at makita karon. Unya gwapa kayong tabako unya kanang brato ra ka adventure ang tabako ni Ma'am. Kapila nakakatuig si kapila nakasigpad di ari ka magpalitan jud, Ma'am? Kadugay na. Adugay na. Pagsugod. Ikay mo gamit, ikay mo gamit, Ma'am? Pati palunggoy. Okay. At makita ka adventure ang mga customer ni Ma'am Maricel. May tinig lihi ni Ma'am Maricel yang customer. At makita ang customer ka adventure. Okay ka adventure ato nakita karon ang mga customer ni Ma'am. Pila kay kitaon nimo everyday, Ma'am? Mo kita kag mga pila mga kasagaran yung kita kinaubsan. Ngarang mingaw, mga 2,000 mga kape. 2,000 sa kadlaw. Okay adventure basta nga tigmingaw ka adventure, mo kita si Ma'am taga-adlaw og mga 2,000. Mo na siya kinaubsan, Ma'am. Pero di gyud masiruan sa kadlaw. Okay adventure, di gyud masiruan si Ma'am kay nato nakita gyud ang gabi. Gabing kusog kayo ang tinda ni mga tabako, gabing kusog yung tinda kay nakita nato tong ihap ang mga customer. Mga almost to mga napo ka customer atong nakita ganina nga nipalit. Pero Ma'am, dili ka sa buntag, Ma'am. Mosobra na po ang mga 20 mga nipalit nimo. Mga sobra, Ma'am, no. Sobra ka adventure kay ka sa buntag nagsugod si Ma'am. Okay ka adventure, nako karon diri sa public market sa San Miguel Bohol ka adventure. Nako diri sa sulod sa merkado. Ato gimamat karon ang atong panginabuyan sa Bulanon si Ma'am Maricel Cumpidyo. Okay, daghang salamat ka adventure na maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. Daghang salamat ka adventure. God bless. Koy, Ma'am, koy.